Usa ka semana sukad ang tensyonadong pagsilbi og warrant of arrest batok ang Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy. Mas gipahugtan ang seguridad sa KOJC compound sa Davao City. Atong saro ng detalye niini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, hugot nga ginabantayan 24/7 sa mga taga KOJC ang ilang compound, ilabi na sa entrada kinihuman sa tensyonadong pag-serve sa warrant of arrest batok ang Pastor Apollo Kibuloy niadtong June 10. Doon na matud pa sila na matikdan nga mga ginapalupad nga drone. Pero ang Police Regional Office 11 doon na itubag niya na. Gawa sa Kingdom of Jesus Christ compound sa Buhangin sa Davao City, naabtan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang supporters ni KOJC founder Pastor Apollo Kibuloy nga nagampo alang sa ilahang pastor. Suot nila ang t-shirt nga naay nakaprinta nga nanawagan og gustisya alang kang Kibuloy. Kamatikdan usab nga mas gipahugtan ang seguridad sa compound. Gibutangan nila og tag-as nga mga scene ang mga pader palibot sa compound ug barbed wire. Kinihuman sa itabong tensyonado sa pag-serve sa warrant of arrest sa KOJC niadtong June 10. Sumala ni KOJC Legal Counsel Attorney Israelito Torion nga doon na sila namatikdan ng mga drones nga ginapanupad sa ibabaw sa compound. Naay nagaaligid-aligid, sige og tanaw-tanaw, although option man po na sa pulis, basta dili lang sila mohimo og drastic measure sama sa ilahang gihimo atong June 10, that's their option, okay. So long as it could not also injure our rights or violate our rights under the law. Gilimod kini sa PRO 11, pinaagi ni PRO 11 spokesperson Police Major Catherine De La Rey. Bawal po daw magpalupad og drone sa maong area kay nasunod kini sa no-fly zone duol sa airport. Gipasabot sab ni Attorney Torion nga nung wala pamitahan si Kibuloy taliwala sa warrants of arrest batok niini sa kasong child abuse. The police would really be going after him because he has an arrest warrant. But if he chooses not to surrender yet, that's also his option under the law. Kung kini-question pa niya yung indictment, no? And fight that up to the Supreme Court that there is no probable cause against him. And if the Court of Appeals or the Supreme Court would find that indeed there is no probable cause against him, the case can be dismissed without him appearing. Usa pa po daw mao ang gikabalakan niini nga extraordinary rendition sa Amerika. Si Kibuloy lakip sa most wanted list sa Federal Bureau of Investigation sa Amerika sa kasong sex trafficking. Itong extraordinary rendition actually is an extra legal step now which is being undertaken by the United States of America insofar as those persons who are who have committed to their minds crimes as against American citizens, no? And what they do is that they extraordinarily secure their persons. And in other words, parang sa atin, kidnapping ba? Tapos dalahin doon sa United States of America for trial. Sara, hangtod karon ang Special Tracker Team sa Police Regional Office 11 padayon paghihapon ang pagpangita kang Pastor Apollo Kibuloy. Sara. Daghang salamat, Jandy Esteban.